Hello mga kahunininyor. Today we are going to sing another of Monsignor Rudy's best songs, Sa Dihang Imong Gisangpit. Actually, Monsignor Rudy just celebrated his birthday last September 16, no? So nindot kini siya nga offering nato para niya. So, hit the subscribe button, ring that notification bell, click like and share this to your friends so that we can now start singing Sa Dihang Imong Gisangpit. Herein, Mga huni ninyo. sa dihang imong gisangpit, panahon sa kalisod, wa ka ba panong balingan sa Ginoo ni ako, busa din ha sa imong halad, gikahimutan ka karon, sayud kang imong madawat ang imong pangayoon, ang paglampos sa imong gilaraw, mo'y nag-aghat ning awit mo sa pagdaig ug paghimaya sa iyang pagkamaayo. Bisan pa hataas ang langit, gitubag ang iyang pinili, nyawa mo salig sa tawhanon nga gahom, ug diha sa kalisod hinuon ni barug, nagpasigarbo sa ngalan sa Ginoo, ug giluwas kay misalig kaniya, mabulahan ka sa imong pangaliya. Now, if you like the songs, don't forget to share this to your friends and invite them to join us in our next episodes of Mga